Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Maayong gabi kanatong tanan, kumusta? Adlaw ay karong Sabado sa 27 na sa buwan sa Hunyo. Tuig 2026, pila na lang kaadlaw July na sad mga ka-listeners Karon na ni ana sa lain sugilano sa mga asoy ni Kuya Guliat. Karong si manahon na karong adlaw. Ako na siya masumpay mga ka-followers Aliman na siya ka episode. Ako lagi sa pesumpay. Sa dili pa din ako di basahan na ipipilangan ng comment si Mary Grace Belliones. Ako'y una nakabio, thank you idol. Okay, way sa payano. Mary Grace Belliones, salamat kayo sa pagpaminaw o kang White Shadow. Way lambi kay kulangan pareharap pud na sa Saturn Oro. Okay, salamat kayo pasensya kayo White Shadow na kuwangan tayo itong miaging semana upload. Sorry kayo. Kuwangan ko siya. Salamat kayo sa pagpaminaw White Shadow. O kang Sel Nagal. Ako ikaduha idol. Thank you. Thank you idol. Okay, way sa pa yan Sel Nagal. O kang Sherwin Pansito. Walay batang pronunsiya diha. Wala tana Sherwin Pansito. Dugay-dugay dyan ang trabaho ko. Dugay na kayo na siya. High school pa ko ana. Okay. Di tamang lang Di ang mga asoy ni Kuya Guliat. Balbal ang asoy nga gi-asoy. Hoy! Kamu ba? Oras na gani sa ting orasyon. Suhod na mo sabay kamong tanan. Wa na'y bata nga magtikaw-tikaw sa gawas. Si Fredix man lulupunso. Momay makuna-una. Major. Dili magod, bisag dagdadwa na ganit ko. Nya, misuda yun kanang sa puyo ko yawi. Maungani, ikay na kuna-una ganito. Sunod na magdayon mo. Tingali bayag. Hoy, paminaw! Ano lingit, pasit. Tingali bayag mag-away na sab mo ha. Husto na kamo ni anak. Kusadan man Jet, Felix! Nay, Fredix luay. Sila ay. Nagdungan baya mo. Pulos mo katudtod. Ang hagis makuron. Ayaw lagi. Isturahan na lang milayan ni mo aso ilulubi para nga. Ay. Dili na ko sa puton. Humalaman tong tirong. Nay, nasad. Bitaw lulupunso. Danang lain na sa kay minaw na sa milulu. Nala, sige. Ay, lalo. Naanasab ko'y nahuna-hunaan nga sugilanon nga akong iasoy kaninyo. Dugi ba? Kaya dili, dugi ko magduwa-duwa sa gawas ba? Bahala gabi na, maghagis ko na. Ayaw lagi. Patasan, Fredix, oy. Predix, sige yun. Lolo, Mayra. Buhatan ang gisulti ni Muron kay naarbang balbal. Nagpaniid lang baya. Balbalon ka niya kung magpabadlong kang bata ka. Ha? La, sige. Katong tirong niya, karon balbal na sa. Bitaw. Maura man. Kay ingon man si mama nga ang mga bata kunong batlungon, may dayra kuno kain kanon sa palpal. Sukmagon bi. Kara. Hoy! Miya lagi sukmagon si Chita kanon. Manong masuko mang Husto na kamo ni ana. Sukmagon bi. Papagara na ba? Unsa mag nag-away na mahinoon mo? Good boy man ko. Dong, Predix. Ayaw na dong ha. Butan man. At bad biya na dong. Ha? Sorry, Lolo Ponso. Kalabutan na batakan na. Sorry. Mangayog yung sorry kung makasa. Maunay maayong bata. Istorya na siya nung sugilanon, Lo. Katong gingon ni mo ba nga Unsa ma? Ha? Katong balbal ba? Katong balbal makalo. Sige na, Lo. Sige. Bahin na sab kiniog balbal. Sige na, balbal na sad. Kahadlok sa ng balbal, uy. Ay, di naman log istorya naman Paminaw kamo mga apo. Kay isugilon ko kaninyo ang bahin sa giingon ko kaninyong balbal. O kung unsa magyud kana siya. Sige, Lo. Ready na. Kaong ko balbal. Kaniadto sa among panahon, orasyon na gani, buot ipasabot ni ana,
alas 6 nas gabi. Hipos na gyud mi sud sabay. Muamin mi sa among mga ginikanan ug mga apuhan. Pamin ako, lo. Pamin ako. Taga Santo, Good boy, man ko. jet buutan. Pagkabuutan ning mga apuha. Amin sa kululubi. Ako, minggalong. Taga Santo mga apo ko. Padayon ko. Bueno. Paminaw ka mo kay asoy kung sab kanyo ang laing sugilanon nga mao ang balbal. Mailing! Takna na usap sa orasyon. Kung may mga bata kang makita sa kadalanan, kaya pinasagdan sa ilang ginikanan. Ala, balbala! Aman, kung haring ong. Pagtagpaw, salabi kayong dugo kasing-kasing sa mga batang badlungon. Ganaa pa sa kadalanan, bisan og 10 oras nas gabi. Aman, kung haring ong. Ikaw si Mailing, ang naginusarang prinsesa sa pamilya sa mga ungo, dinhi sa tung dapit sa agan. Astilanoy, hapit na ang alas 8 sa gabi. Wa pa man mauli si Dudong Boni. Wa pa na bato'y panihapon. Langga, pangitaon ta ang bata, kay sige na ba og panghasi ang balbal ning atong dapit. O lagi, niya kunuway mabdus. Mga bata mo'y biktimahon. Ay, oh, Boni? Diyos ko, intaw, diyan magkagikan, nak. Boni! Ngano ka man? Ngano mitsabaw man ka? Naon sa man ka? Naon sa ka, uy? Ma, pa, si Roy, kita sa balbal paingon sa kamanggan. Nga nakitan nga patay na. Tinuo ko. Unsa? Langkat yung dukan. Nga na pinakan siyang liog. Diyos ko. Dini. Kinuo ko intaw niya. Ma, pa, nakikita ko sa balbal. Babae siya. Putol lang katunga sayang lawas. Nga, naigdako kayong bako. Nga, ay kayong ipon. Nga. Di mo napita nagduwa ni Roy, ha? Dito ay, dapit ka sa pa. Kay hayag man kayo ang buwan. Ay, pastilan ba'y huming? Inyong anak na ba ang kuyog ni Anheng Roy? Nga nabiktima sa balbal? Ayaw na ginag pagkausag magabiin ang bata, Oh, obay hugo. Sagad na bas mabiktima, kantog yung mga bata nga badungon. Kay ang mga buutang nga bata, maminaw maginikanan, naaramas bay. Mao lagi. Mao, Ang kuno na ko ba nga badlungon gikan ang among anak nga si Boni. grabe Pero kanunay man na namong istoryahan ni Kati. Mm. Malingaw lang gid sa duwa. Ano mo gulibay? Ang atong korpyo, alas 10 gabi Pero ang mangtas nga nananggal alas 6, mugawas naman, mangita na magbalbalon. Mao lagi. Mo nga magtinabangay lang kitang mga ginikanan. Obay hugo. Oh, kinanglan nga, alas 6 gabi pa lang wala. Kumas orasyon. Hipos na. Sodas bahay ng mga kabataan. Mo man mando sa atong kapitan. Mo na'y sulti sa tanod kasi Hugo. Uday Kati, ug mao say sugo kuno sa kapitan niya, isip mao hipi sa tanod. Saan taka ng atong Boni, no? Day Kati, Kakahira bagyog uan na badlungon. Karon lang gani, oh. Ambot og asa na. Nawa lang sa dayon pagkahuman niyag kaon. okay ra na kay udto pa man. Basta kay nigdayog sa adlaw, niya na gid siya sa sud sa bahay.
Walay duwa kay dili na kana oras nato mga tao. Kap, matagtanod nga malistino sa matag sityo, nag-house to house na sa pagpahibaw sa mga ginikanan. Mayo hinoon, Hugo. Mao na. Ang magtiayon nga huming og kati, hala oy. Na problema sila karon silang anak kay gahi kang badungon. Aw, problema na ka nilang mga ginikanan. Oo. Pagdisiplina silang kabataan, Hugo. Oh, Ato mahimo, walang yun ang pagpahimangno kanila aron malikayan ang disgrasya. ana lang. Karon ka lang yung pataa ka. Pasakitan tagit ka, aron magmatnon ka sa imong kabadlungon. Ay, unsaon naman lang kaklinakos buni, oy. Kalain sa uwang siro. Hinanimpahot akong malipo. Sa'yo pa gani. Alas hindi pa man pasado sa gabi. Yun niya kanong... Hay! Ano to? Hala! Nainilihok. Luyuan ang labong kay mga tanom. Naibalbal! Ah! Itabang mo! Ay, pastilan. Labihang gahi aginugo sa anak nilang kati ug huming nga si Buni. Lamiag doklong buni. Uy, asa man nadapita, bab? Nilagya po sa kakita na siya. Gidagit sa balbalay ang kaduan niya. Nakita patay na. Lagutan. Kaluoy ni ng katino. May tagtili siya unsa-unsa palpal nga iyang nakit-an, no? Majud. Sama gitu buni ba? Oh, cute. Yang sama to. Naunsa naman dito si Nagkati Lolo Ponso. Maminaw, mi sa sumpay lulu. Sa iyang giasoy na to, oy, maminaw ta. Binti ka na Pindot lang, Kalo. magod paminawon kod. Nahala sige. Isa pa? Paminaw kamo. Uy, mo sabay na. Sa ako nang giasoy kaninyo. Nga usa kagabi ni Ana. Samtang naglakaw, si Kati nga nangita sa iyang anak nga badungon nga si Buni. Nagpakita kaniya ang balbal. Nakasyagit siya sa kahadlok. Tabang mo! Tabang mo! Tabang! Tabang! Humingi na hadlok kay gusto ko nakita. Gusto na. Igo na siya pagtsabaw. Ay, Mama Kati. Sorry. Ilaan ko bisalog gabi ilang. Apitayon ko, gibalbal. Mamatay kong una ni mo, Buni. Di ko sa manila dyan ka mausap bata ka, ha? Mama Day, Kat. Kati. Mama. Ayaw ana ang bata. Muna ni Karat nagsamot ng bata, kay giingon na to ana sa pagka. Nagdako na hinong may batasan tungkol sa sobrang itong pagpangga niya. Dekati. Hindi na lagi ka mausama. Pa. Sorry. Halo, ikos bata. Humanog pa ni hapon. Natuog taon nga nagbako. Nagluhain taon ang mga mata ni Dudong Boni. Nagkinahanglan na gyud na siya og hinugtanay nga pagdisiplina huming. Day, Una pa kong mamatay tungod sa kabadlungon ang bata. kahiasan bitag o bata eh. Istoryahan nimo, igo lang nga mo sanong pero di gyud buhaton. Mao gani nga kita may ginikanan atong disiplinahon. Mayong gabi, Kapitan! Kumusta ang pagkukod ninyo sa Na? balbal, Hugo? Wagay nahimo, Kap. Nisuot sa labong king kakahuyan niya. Wa na ginang makit eh. Behe, sa gion sa namog iwag. Asa kang napita taguoy ang kaputol sa lawas sa mong balbal. Kalong taon, Kap. Mabalik mis paglunda. Andi na gil mo ka pamiktima ang manananggal. Salamat, Hugo. Kap, nga nang gitawag man nag balbal nga mananggal mo to siya, Kapitan?
Suma panyanhing Manoy Butyong, usa ka iladong tambalan ni atong ilang panahon. Oo. Nga bisan unsa kunong linalang sa kangit-ngit nga may kalambigitan sa mga ungo, abat o manananggal. Basta mamalbal og tao, makonsiderar sila nga balbal. Mao ba na kapitan? O ka na. Mong pagdaka mong abo o maghasin, aron kung mapalga ninyo ang kaputol sa lawas niya tumananggal. Oh. Buli-buri kini ninyo, aron dili na yun masumpay pa, hangtod nga mamatay. Okay, sikat. Ako nang balik ko itong ako mga tanod. Okay, sige, Hugo. Ano man natin ito sila pangapi, oy. Balik may ronda. Hangtod nas kadlaw. Ang pinggir mo pa kayo, ha, Hugo? Oh! Oh, kapitan! Mailing! Anak! Ayaw yun og ipugos kung sa tanaw mo. Mag-ungaw sa kakuyaw ang imong kinabuhi. Kamantay ka na. Oh, amahan ko! Balik na sa putol mong lawas. Kay dili pa panahon naron ka musungasong. Alerto karon ang mga pulis o mga tanod. Oh, sige! Balik na sa barangay! Hapit ng kabuntagon! Dili ito magpakita bang balbal! Wala! Nilaylo na to! Oh, sige! Oh, sige! Ipadayo na to ang pagrunda unyang gabi na podpohon! Timan ibaya kithabon ni. Hapit ko mamatay sa kahadlok kabii sa dihang giabat ko tungod sa pagpinangita nimo og hain ka na. Aw lagi, mamangkati. Ikaw ra ba? Paraw kay kang pagkabata. Paraw? Kanang pagsanong nimo. Kutob ra gid sa sulti pero wa gyos buhat. Ako lagi ng timanan, mamangkati. Pagmatngon sad, uy kay dako na baya ka. Unsi anyos na ka. Paingon na kang mudusi. Tingog nimo ay aksyon na kadako. Hapit ka na maulitaw. Pagkaton in town sa saktong kabuot buni. Kabantay ka na, ma. Kabantay kong tamparuson ti ka. Nibilan naman good ko, ma. Sa akong amigo nga, gibalbal, ma. Nya, wag ka mahadlok. Wag ka mahibong. Nga ikaw rin naglusarang bata dito. Kayang uban, hipos na masagdatag sa nila ka pa ni May. Kaya nga hadloks balbal, nga ikaw tuwa ka. Luoy manggong, roy-roy nga, gibalbal. Kami magudong ko ba nagduwa sa may sapa, ma? Mang niatagi ko sila. Nya, ikaw, wag ka mahadlok di ay. Hadlok manggod. Oh, naaraw man din eh. Dito dug ka. Gabi pa man ka lang sige mo pangasaba kang buni. Wa pa gidi ka mahuman ana, day kati. Sa ako nang giingon ni mo huming, kinahanglan na gid og hugot ka disiplina nas boni. Maman gani, pero ay sa palabi eh. Kaya ka ng pagpangasaba ka po, iba isa ng pamation ba yan? Da, yabag ka man sa di ay huming. Day, Unsa di gusto nimo ha? Kun mo disiplina ko sa atong anak, maghilom ra di ko. Aron may saba, ha mo na gusto mo? ay dili man sa ingon ana. Ay hilom oy, kapoy nimo, nagparihas lamos imong anak da. Mao daing di jud ka makadisiplina kay maora man na imong utuka. Away na noon silang mamagpapatungod na ako. Silbakuta. Kasabot man ko sa ilang gisultigod. Kalimot lang ko. Hindi man ko kabantay usay. Ba't tiyagid ng utuka, oy? Bugo agid lagi na ako, oy. Mailing! Anak! Amahan ko, Haring. Oh.
Wag ay makalabaw sa kaanyag mo. Akong prinsesa sa mga balbal. Tungod sa labas nga dugo og fresco kayo nga dugo sa mga bata. Amahan ko. Mupatay ug mupatay kagayod for survival. Aron mabuhi ug mapabiling prisko ug maanyag gaway sama ning atong dapit sa agan. Oo, amahan kong ungo. Ang balbal mamalbal gyud takdol man o himatayon ang buwan. Og alaot ang mabiktima. Dili kita sama sa ordinaryong mga ungo nga mutukar lang sa matagtakdol ang buwan. Sa akong giasoy ninyo, Sige na yun. nailhan na nato nga ang gwapang si Mayling, mauang balbal, nga daghan ang gibalbal nga mga batang badlungon. Nya. Bugtong anak siya sa haring ungo Anya. sa agan. Tatay sa ay sa lo. Kato si Bonnie Badlungon makito sa. Mamina lang ta sa isumpay ni Lolo Punso. Yung kay Mama si Lolo. Nina na lang ta ni Lolo Punso, oy. Hinay ka mo sulti. Ay, Bitaw siya. Ah, sige. Minaw na lang ta ni Lolo eh. Kanang ubitaw siya. Kanang gusto sa kumaybawon. Sige, mahitabuon niya sa kahit kay Guga si Bonnie. Maukyat Lolo, kay niingon ba yato siya nga kasabot man ko na siya sa kisulti sa iyang mama o papa, pero makalimot lang siya. Lagi-lagi niya. Yan na pa dito siya. Ay, kaning bati adyo ning utuka, uy. Kanang bugo adyo ginako, uy. Ana siya. nahala, sige. Sige na, lo. Sumpayan ako ang giasoy ko kaninyo mga apo ko. Paminaw kamo. Kay may makuha yun kamong pagtulunan, gikan ining akong asoy kaninyo. Tinood ka na, Mayling. Yanak sa haring ungo. Samtang naapay mga patang badlungon, nga dili maminaw og mga ginikanan, daghan pasabon niya ang mabiktima sa palpal. Uniyang gabi. Kung medyo luag na ang pagbantay sa kapulisan ug sa mga tanod, muatake na sab ang balbal kong anak, magang sa ilong. Oh, mahal kong amahang ungo. Anilang ko din eh. Gimingaw ko sa kong amigong si Roy. Si Reggie makasabot na ko dyan. Ay, salpakuta. Sila si Mama Kati o Papa Huming. Bati ng kuno ko, ingon sila, bati kuno ko. Lo, kusok sa kila tugtugtug. Lo, kawanon man daoy. Manon, kawanon. Naku kay nagom. Mala na, anirigi ko dapit sa pa. Di naman doon dapit gidagit si Bayroy sa balbal. Bayroy! Bay! Kapagawan mangkoy. Bayroy! Sorry kayo, bay. Nawag ko na mo. Katong gikuan ka sa balbal. Nagunsa ka din sa daplin sa sapa. Uy, hello? Babay? Kupahan niya, uy. Puti kayo. Pauli na sa inyo kay kauwano na biya. Kabantay ka? Nagpangilat? O nagpanugdog? Ibantay ko. Oo, pero ano lang sa ko dapli sa pa. Di lang sa ko pauli sa amot eh. Nagunsa ka man dahil din eh. Ano man yung may magdawa-dawa sa kumigo nga si Roy? Sa buhi pa to siya. Ni kay matay man kigibalbal man. Gusto ka? Kuyog na lang ta sa amo, Dudong? Ha? Asa man yung dapitan niyo, te? Nara sa unahan. Tana. O banay ko na.
Ay, tingali ka sa bala sa dunya kong mama na ko. Si Cassie man ang imong mama, no? Ah, Og ang imong papa, si Ricky. lo, di manggod. Huming manggod na kong papa. Lakan siya. Kapagi niya eh. Marisa katong umigan ako nga nagmariyat pikat. Pero, lo, nakoy, napanamahuan niya. Bawa man siyang langsi. Nagsulti niya kay bawa man niyang baba. Langsi kaayo. Lugwapa niya bawang langsi. Lain na. Kinsam ka to siya. Basaan ako eh. Pag ilis na yan ng nahumod yung mong sinina, yung mga kasunis aron di kahilantan. Oh, si Dodong Buni. Nauli na. O, nauli na, nas kwarto na to. Dili naman nas bay, so pa mo bundak ang uwan. Naabtang ko is pagbundak sa kusog nga uwan da. Tiwas og kaligo, aron mag-ilis ka, kay nabasa ra bakas uwan. Kay maisulti sa kunin mo ighuman. Ha? Bahin sa unsa? Mailing, yan bang nagpakita ka mas gingon mong bata? Bata lang ko to, amahan ko. Wa kita'y angay ang kabalakan. Nangitay ka lang yun og laban sa o. Unyag mo sulti to siyang mga ginikanan. Wa ba sa ko daw tang gisulti o gibuhat sa maong bata? Nagigsulti man lang ko. Ay, nagsala man kita ining dapita. Busa nga kitang magmatkon sa bisan unsa nga atong buhaton. Pasaylo ako. Amahan kong haring ungo. Unsa? O gisulti ni Buni, Daykat? O, huming. Gwapa ko nung bayhan na ang miduol niya samtang dito siya ganina daplin sa sapa. Uy, kisa mabayana? O siya makaila? Karon pa ko mo siya kakita atong bayhana din sa itong dapit. Ngano sige sa kuno siya adtuan ng daplin sa sapa? Ay, gimingaw ko no siya siyang amigo nga namatay kay gibalbal. Hala. Dili ka nga balbal ang giingon niyang gwapa nga babae, Daykate. Ha? Unsa man ang istorya dong Buni? Angon sa man, Papa, huming. Kadto kung giingon nimo nga gwapang babae god? Maog yun. Katubang ni duol ni mo pa dito dapil sa sapa kaganina. Oo, lain na lagi bawat to niya. Baho kayang bay nagsulti niya, bahong langsi. Dili ka katusiya mao ang balbal nga mipatay na og daghang mga batang badlungon dinhi atong dapit. Ha? Balbal? Pero gwapa man kayo siya pa. Tagadiin man kung tumbayana. Ngayon naman siya nga sa unahan na ko na ang ila ha. Nga, gingnan ko niya, pakuyugon ko niya sila. Pero, huwag ko ni kuyugon. Uy, si Makog, ni uban ka pa buni, unsao na lang ka ha. Di nga naman din, ma. Unyag mo to'y balbal. Kung sa makay mahitabo nimo kung niadto pa ka sa ila. Mao na ka na giingon ko nimo. Nga kung mahimo unta, di ka magsikiglaag, labi na gyud gabiin na. Malag ka, ma. Man naman bitaw kuhan, ma. Ilom diha, ikaw gid ay kalaagan gid nimo oy. Ahay. Buhay pa lang gani may nagsulti nga dili. Dong Buni, ay gani pasok atawon sa mama nimo kate. Ay, hapon pa bitaw. Laag lang ko. Ikaw ba gahi jud kay ka badlungon sa naunsa ka mong bata ka uy. Laay lagi ka din lis ato. Kabantay ka na, ma. Malag lang ko, good. Mapauli lagi ko yung galasay. Pagpuyo bune, pagpuyo ay jud kog palaguta. Na nakita yung ordinansa sa barangay nga alas 6 sa gabi ang curfew alang sa mga minor de edad, Hugo. Ay, kini. Dinakpan na yung nagirisogo niya niya, Kapitan. Hugo. Ug ikaw isip hipi sa tanod. Oo. Ug ang imo masakop, maoy mo implementar alang sa pagtuman sa bagong ordinansa.
Oo, Kapitan. Karong alas 4 sa hapon. Naami meeting. O kinahanglan nga wa na'y mga batang badlungon ang mabiktima sa balbal. Gibuhat na gani ang tanan sa taga-barangay. Aron, kapanalipdan ang mga kabataan nga maoy sagad nga mabiktima sa balbal. Ilabi na gyud ang mga badlungon. Nakabati mo, Predix. Ha? Huy, Predix. Pariyani po ni Lolo Ponso? Oo, mao ka na. Mao ka na. Ni, si Puni pa ya, Lolo, no. Kay parehas na kapadlangon ni Fredix, no. Maog yun. Taka rin naggaday. Hilom ay, ikap, sukmago, karon jita ka. Ikaw mag-aral, hilom-hilom na ganito, Derek, patingugod siya tanin mo. Wala pati kahilap-tiyap ka. Tinuod bitaw. Patiran, Bi. Ayun, Awalo ah. Hoy, dili lagi mag-away kay dili ka na maayo. Hilom ganito, Derek. Ipapako na ito si balbal noon. Ikaw noon kay parehas ka ni Puni sa giasoy ni Lolo Ponso kapadlangon. Get! Sa mukha. Predix! Papako. Dili na lagi mag-away. Oo, kasabot mo. Kasabot pa mo, ha? Kasapot. Sige na, aso na lang, Rabi. Oh, sige. Mupadayon ako sa sumpay sa akong giasoy kaninyo, mga apo ko. Oh, Kap, Hugo, paningkamutan gina mo. Kotob sa umahin mo, Kapitan. salamat, Hugo. Hatagid ko ninyo og nindot nga serbisyo. Aron ma-impress po na ko ang mga tao. Ihapit na ba ang palagi-eleksyon? Oo, ariglado kayo, Kapitan. Pukawar ako si Bonnie, ing nga manihapon tag sayo ron, huming. Isa may pukaon nga may buni nga natuog sa kwarto. Ha? Hala nila ang nasagbadlungon tang anak? Ay, pagkakatulog tiiling anak ka. Kalbaryo gid alang niya nga magpuyo lang sa bay. Surrender ako ng Bonnie, huming. Uy! Lasag pasultig sama anak gud sa atong anak gud. Isalig ko na lang sa kahitasan ang posibleng dangatan anak niya. Kay maugtas ko sa konsumisyon na ng bataag yun. Dekate. Karon pa lang gani oh. Hinay-hinayon na lang yun na tuog dawat ang kamatuuran. Nga usaon niya ni mga adlawa, mahanaw rato si Bonnie kay biktimahon nas balbal. Kara, inanay ka nang nausa. Ni-transform ka na sa pagkaanananggal. Ikaw na karon ang gikadlukan nga balbal nining dapita. Giuhaw ako glabas na dugo. O gihidlaw na sab. Akong mukilaw o kasing-kasing sa bata. Amahan kong haring ungo. Uwak! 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 Agauban gani mo ang akong paralangin, anak kong mailing. Tuwa na si Mailing. Muarang kada nasab ning gabiuna ang balbal. Nakabantay ko. Saban na si Gwen ng mamakati. Kay gabihin ako na uli. Ang tsaon, nga magugdig ang mayabas, good. La, saman to. Maragnayin ni kapakapad niya gikan sa lapong nga kasagbutan. La. Ang nanitsip. La,
Ang balbal. Nanukad na siya. Aron mo asdang nako. Nagsunod na bagyan na ako ang balbal. Tabang! Tabang mo! Tabang! Ang balbal! Nagsunod magyapon ako! Tabang mo! Dahil balbal! Tabang! Nagsukod ako! Kapag awundag yung kuwali! Ang kanyang kating huming! Sigukod sa balbal! Tabang mo! Nahugo! Gigukod ko sa balbal! Tabang niyo! Uy, ang anak mo na kining huming o kate. Kapitan. Ugwa pa na mo maabdiw na. Labi siguro. Gibalbalak ni mangtas nga nagukod niya. Gidala ko siya din sa barangay hall kay kanom kayo. Nakasupa kinibutaa sa revised barangay curfew ordinance. Ipatawag ang iyang ginikanan. Ipakuha ng bata, Hugo. At tulong na pa sa noong ibata. Oo, kapitan. Hinaot ka makuha sa tumatalod ang balbal ng ina karong gigukod. Maayo lagi unta kap. Dong. Dong. Kap! Kap! Buguyag na ang bata. Uli na ko sa mo, Kap. Nahanglan may bugoy na ko, butan mong ko. Kap, uli na ko sa mo kay sukulson na ko kong mama. Pero bang wa ka man magpuyo sa baya? No. Chal bakuta. Nga manggugbayabas na hinog sa ibabaw, Kap. Gabian noon ko. Ang wala ko nang inisultihan mo, baldito hug ka yun. Papuliyon ko ikaw, apan kinahanglan nga kuhaon ka din sa imong magirikanan. Bye, huming. Bye. Mayong gabi. Ang gabi sa ni mo ba, Hugo? Sabi ato ni mo. Adto ka lang sa barangay hall ba? Tuwang itong imong anak. Na-rescue na mo siya gikan sa balbal nga bigukod kaniya. Unsa? Ignay mo sa nga nagpaabot yun dito ang... Pisit kini bataaw eh. Pinasakay penalty sa makalapas sa bagong curfew ordinance sa barangay. Ay, naguna-una anak ang penalty. Angay kitang malipay nga na-rescue ang atong anak. Nga gigukod kulo sa balbal. Kikapoy na ko ng boni oy. Huming gitugyan ko na lang siya sa Ginoo. Kate. Lakaw ato dito. Kaya wa ko malipay sa kagahid niya ko. Ay, tanaw, magkuyog ta. Ha? Kuha na itong atong anak. Di lagi ko. Ikaw lang, kay niya pa ni kalagot akong boni. Buisit kapag kaanak. Ay, sa pagsultihan na sa atong anak. Lakaw na huming at tuas boni. Okay. Oday. Papa Uming! Pagigukod ko sa balbal! Di pagkiinan ka man mo nga dili na mo gawas sa bahay kung gabi na. Hapon naman to pa. Nganiyag to ko sa bayabas. Kay kan bayabasan ba? Kaya bayabas mo ko dito pa. Dagan manghinog pa. Mauto. Silbakuta. Nang gabi anong kung kay lisod man ang gianan. Nilapok man kayo pa. Basta lang sukur ba kayo itong inahan mo, Boni? Papa Uming. Asa ba na si Kate, huming? Tuwa sa bahay, Kap. Naunsa ba mo eh? Na wa magin mo makapangto ng iyong anak? Usara gani ni kabuok. Isa yun sa lang gani bitaw na nagsulti si Boni bitaw, Kap. Paliwad on naman yung among mga ponggot. Kuan man good. Nino manggugukap. Nino manggo. Nga makalimot lang ko. Di manggugabantay usay. Tila ni bata ka. Bawa ka, no? Paborito sa balbal ang sama ni mong badlungon. Ugahe kay ko. Aw, may noon. Pero wanay badlungon sila si mama o papa. Mas tila ni bata ka. Uy, Boni. Babae ni ay. Ha? Nakot mga ni ko na ako, Papa Uming. Sige lang ko kasaan ninyong mama. Silbakuta kong dako. Nasuko ko na ako. Kay gay ko ko. Uy,
Triling na kayo ang giasoy ko kung kaninyong sugilanon mga apo ko. Aun siya man, nakagusto mo sa akong asoy. Oh, Lolo! Hindot ka ayo, Ako, lagot ko muna. Gaya kigo. Adtuon to na ako. Laki, mausod. Badlungon ka ayo. Nya, mula na siya kay Pao siya gibuhat. Suko-suko pa kunuhay. Mausod. Stoy, Adtuon to na ako. paminaw. Lagot. Wa pa kita mahuman, pero naa nagyod tingali kamoy nakuhang mga maayong pagtulunano. Oh, naanak yun. Sabi ko no, example sa moral lesson nga imong nasabtan sa akong asoy karon predicts. Nanasad. Palo, kanang kinahanglan nga mutuman yun sa kanang gimandos mga giniktanan. Kanya, dili pasokod si mama o si papa. Ikaw, Jitli. Chit-chit mang kulong. Jit yan. Ano kaya? Kuanlo, dili kyud mo supak sa ginikanan. Kunya magbinuutan para pangkaon sa parents. Pipila lang ka na sa daghan gyud kaayong leksyon nga atong makuha sa maong sugilanon. Sumpay na lo. Kaya, sige. Sumpay na lo, sige, story noon. Ganahan akong minaw, bisag makalagot ka si Puni. Sige, rakigon nga, kuan, minaw, makugod, limot lang ko, ano. Ikaw, maukyod. Lolo Punso, Ato na ako. sumpay na dayo lo. Lingkod. Sige. Mupadayon ko sa akong pag-asoy. Sige na daw. Mauli ta sa ato. Ipahatod ko kamo sa kinan ni Hugo. Salamat kay Kapitan. Buntag na lang ang panood ko makatok. Wa nagi ko ganahi ining pagpuyo. Dili kini mo akong gilauman para sa mong anak. Nagbata siya kanunay kung gimaymayan sa maayong mga buhat. Apan karon, igo lang maminaw. Apan wa itisok sa kaisipan. Ay, hambot kim uto ka. Matos ako sa atong umaday kate. Dagan na siguro og guwang nga mga kalbasa dito ron. Sige, pag-amping. Salamat. Si Buni ha. Ang dami og pamahaw aron digbangon niya, makapamahaw din siya. Dili ko mo atiman og bata nga badlungon, huming. Dekate. Napuno nako, gikapoy nako. Musurundir kasi mong pagkainahan sa atong anak. Ngano, nihatag ba siya og bilis sa akong pagkainahan? Di ba wa mansab? Day, Baliwa man lang gani niyang ako mga pong. bata pa ito nas dong Buni. Uy, unsi pa na siya. Paingon pala siya nga mudusi. Kano sana siya makaton di ay? Kanang mahimo siyang responsable unya nagmatiguang na siya? Day, Magmatiguang lagi. O gimabiktiwas balbal. Ginoo ko taon nimo, simba ko ka, uy. Kung gibaliwa lang niyang ako mga pong, pues, akong piyungan ang pagtalikod sa kaakuhan ako isip iyang inahan. Magkahimo ka niya, Oo, makahimo ko huming. Makahimo kay ko. Timan iya, wadya matapos ang imong pagkainahan. Ayog pa ulipon si mong garbo kay inahan ka ni Dong Buni. Bisag unsa pa sa kabadlungon o kagahig oo. Huming. Kung gikapoy ka tungod kay na-stress ka sa batasan sa tong anak, ipahuway, ayaw nagdibdiba. Kaya ang usa ka inahan, magpakainahan gyud sa kalipay o kasakit para sa iyang anak nga hinukad gikan sa iyang sabakan. Karaghanin mong mga bunog ug mga gara sa kalawasan. Mo kinaresulta silang pagukod na ko kagabi. Amahan ko nga ring ongo. Magbayad sila rini. Ang sabuhaton mo, amahan ko. Kinahanglan nga dunay mamatay sa mga tanod sa barangay nga digukod ka nibo anak kong mailing niya. Doon na yun unyay usay kanilang mapapas mailing niya. Mapapas! Amahan ko nga. Bahira nila og mahal ang mga bunog og mga garas nga imong nahiaguman. Unyang gabi, may kuhaon ako kanila. Mo patay kag usa ka tanod? Mapapas. Papas. Oh, aron ipagangat, ipadangat nga to kanila ang akong gihambin nga kasuko.
Kapitan, nganong imo makong gipatawag? Hugo, pahugti pa uban sa imo mga tanod ang pagpatrolya karong gabi. Hugo, Kaya nga naman, Kap. pasinog manimaos ang balbal sa iyong pagukod niya gabi. Bitaw sad, no? Mao ka na. Hugo, kinahanglan nga advance kita kanunay, Komisar. Kay kanang mga klasiya sa linalang, mga intelihente usab kala sila. Bitaw, no, Kapitan? Mauway magduka-duka yung gabi, alang sa pagtukaw o pagbantay batok sa balbal. Areglado, Kapitan! Uy, unsa man ka nang layat gikan sa labong na kong kalbasaan? Mura man tog mga iring. Ayay, nang limbaw at mga kumbalhibo ng mga orasas kabuntakon. Namawa masabdayon? Yay, di ba ka itong mga sigbin? Kulbaan ko ta. Susihon ako ang mga bunga sa kong kalbasa. Ha? Walay bunga ang mga tinanumtang mga kalbasa? Uday, gipangaon sa sigbin ang mga putot ini. Oh, Imposible kayo nga dili makabunga, eh. Tambok ka ito, pero buyag. Nindot kayo mga buwak, daghan kaayo. Pero ang mga putot, daghan kayo mga kinanan. Kinuo ko. Tingali mga sigbin good ang nipasipa sa itong kalbasa, Umi. O sige na akong pagduda. Kaya akong nakita sa pag-abot ako dito, dili ito yan ng mga iring lang nga naglumbaanay sa pagpanglayat, hangtod nga nangawagtang. Huming. Anong kuna sa itong mga tinanom, eh. Wa na ito mapahimusli, kay Kate. Walay lain. Mga binuhi sa balbal ang hasi sa tinanong makalbasa di Humeng Ulikate, Hugo. Hugo, Ngano, Kap? ilhan ninyo ang babaeng balbal o susiha kung nag-inusara ba kini sa iyang ipuyan, tinisagan o may lain ba siyang kauban. Kapitan! Busog na kayo nga itong mga Binuhi, Inday, mailing kung anak. Nanambok sila sa kinaon nilang mga kalbasa. Wa nila makaon ang sinakong mga uling, kay mas labi man alang kanila ang putot sa mga kalbasa. Andam ka na ba alang unyang gabi eh? Amahan ko ang haring Inday, mailing kong anak. Mulihok si Haring Ungo. Aron, papason! Papas! Ang sibisan kinsa nga mugukod ka na to, mapapas gyud sila, mailing! Mailing, anak! Mga apo, Sige na, no. iwason ako karon sa pagsaysay ang akong giasoy kaninyo. Lalo, Ponso! Kaysa, kalain nila ang manog anak lulusa. Mga balbal din sila sa. Uy, si Ate Maylin ka. Gwapa man kaayo siya. Inik-transform niya sa pagkapalbal. Mupati na dito yung nang lulupunsun, no? Jit. Dili na unya siya mailhan nga siya ang gwapa nga si Mayling. Kay manananggal naman siya nga mamalbal og mga bata. Yaks! Kalain! Mao ka na. Mga apo, Dugayo. unsa ganito'y mahitabo sa mga bata nga badungon o gahi kay mga Ako'y tingog patyon sa balbal. Nahala, sige. Ano na lang? Akong padayunon ang katapusang sumpay sa kong giasoy kaninyo. Dugaya lagi. Mga apo, kabahin sa balbal. No. Amahan ko nga ring kahait sa imong mga bangkil. Ako ang amahan mong Haring Ungo. Ako ang manalipod kanimo, Inday, mailing anak. Dawata kini, Hugo. Uy, hunting knife nga bronze kini, Kapitan?
Kabilin pa kini anhing manubutyong na tagapanika. Katong inilang tambalan kanya ato, Kap. Oo, Hugo. Bao ba? Gihatag ka na yan ako. Mao ba di ay, Kapitan? Oo. Oo, Hugo. Apan, Kap, nga lang imo ning gitugyan rin ako, ha, Kap? Gamita ka na aron mo tapos sa daotang kinabuhi sa mitumaw karon nga balbal di atong dapit. O, sige. Salamat, Kapitan. Ug kinahanglan nga isog kagyod nga maghupot ni Hugo. Oo, isog ko. Oo, Kapitan. May kining orasa. Gikauban ka na mo ni Papa ni mo huming sa panihapon. Anon din na nga magsuko na ako, mamakyati. Kay, maluoy man ko, ni mo good ma, luoy ko ni mo. Na, luoy kikagnaong. Kamantay ko na ma, luoy kikagnaong. Salamat kay naghunahunag ka ni anak para si mong inahan. Tudong Buni. Sige na, Bantay mga mo on na pa. ta. Unya ta magtiwas og istorya, humanatog panihapon. Amahan kong haring ungo. Ikaw nasabkaron ang mahimo og pagpangatake. Dili sa mga bata, apan sa mga tanod nga magpatrolya. Arg! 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 Hawani ang akong dahan, amahan kong haring ungo. Ano'y sa gabal sa akong pagpamalbal sa mga bata nga badlungon diha sa kadalanan. Arg! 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 Amping, amahan kong haring ungo. And enjoy your meal. Andam na ko mga tanod, Kap. Alang si Pegayon unya na mong pagpatrolya. Basta kailhag yun ninyo ang balbala. Lahi ang tingog sa babae ug lahi sab ang sa lalaki. Oh! Oh, Kapitan! Waton sa ito, Martin, ha? Nangihis, Martin, itong waton! Waton na raton, Martin. Waton! Si Martin! Gihamagan sa balbal! Karon ka! Karon kang balbala ka! Karon ka! Suko, atong sundan suko, tala mo! Kini! Kini mo patay ni mong mangtasa ka! Kini! Mamatay ka na, balbal! Bawa! Bawa ko kay! Pagkito na mo kang balbal sa dala mong kinalinsan na bagagay! Bawa! Nasunog na ang putol nga lawas sa balbal. Ngumanay kinabuhi. Di na ka na siya magapamalbal pa. Patay na yun! Patay na lahat yung balbal. Nga ni patay sa kauban na itong tanod. Namao si Martin. Ha? Patay. Patay na yan! Patay na! Sige! Pangitaon yapon na to siya og patyon! Patyon ka dyan! Amahan kong haring ungo. Magbayad sila. Ipanimaos kong imong kamatayon. Pumatyon ko sab silang tanan. Ipanompa ko ka na. Dong, Bunay, hapon na kayo. Sigala ka na. Pauli na sa inyo. Now, hapit na mo alas 6 kagabion. Wa, para ba na mo patay ang babae nga balbal? Oh, ano yung hugo? Oh, Mayo, sige, butan. Action lang ikagkahugo na yung hugo. Manap gina kayo. Problemado man. Ah, Sige, lakaw na. Kaya ikaw ang tataod. Magsugod na kami mga tanod sa pagpatrolya. Uli na, ha? tuwa na sa'yo na yung hugo nga ni hugo. Hala, ang anting knife nga bronzy, naibiling siyang gilingkuran.
Tingali ka nang nakapatay sa lalaking balbal. Akong kuhaon, nga magdali dayon ko og biya din so may barangay hall. Nawa na sa si Bonnie. Gabiin na rabao. Pila ka adlaw lang nga nabutan karon nagyabag na sa maayo. Ay, pastilan yun ning bataag. Lakaw pangita ah. Kay wa pa makakamusurrender. Lakaw. Oops! Huwag ka mapulit ako, pero dumgabot ka. Ni apigil panlasay. Ni pakapinay. Huwag! Tika! Hagbalagi ka. Nakabahos na nga kong migo nga si Roy Roy. Ngay mong gibalbal. Napatay sa bata nga, si Buni! Patay na babae sa balbal! Patay yun! Ngayon ko. Oh! Garang imong anting knife na pronsya eh. Sorry kayo nga wala ko giuli kay ngandoy mo ko noy. Ya ako gi makapatay aning balbal nga nakapatay sa kong migo nga si Bayroy Roy. Buni! Oh, oh. Pa! Anak! Pa, napatay na ko ang balbal. Pa, mamakati, napatay na ko. Ako giyanaw, ana na ko. Pag-aksyon na kala, anaon pa na ko. Ana lagi, patay lagi. Yung anak ni mo to? Oh, Kati. ana na ko. Kati Huming, bayanihon kayang gihimo sa inyong anak. Siya ang itapos sa lutang kinabuhi sa balbal nga babae. Bonnie! Grabe malargo magkahiro! Matik Bitaw na sa, matik! bisag padlungon, nagperting kay ako, pero inaimo siyang bata nga hero. Basa Imbes nga siya ang biktimahon unta sa balbal. Kay siya ang nakitaan ini nga naglaroy-laroy sa kadalanan. Ang balbal na hinuon maoy iyang napatay. Ug ang kanhi badlungon ug gahig-u nga si Buni nahimong bayani sa ilang dapit. Natingog na si Titro. Paglagot siya. Unya, Lolo Punso. Katong mga sikpin nga nangaon sa mga putot sa kalbasa nilang Kuya Huming, asa naman to sila? Ako tumago. Bitaulo. Kasi may nagkuhan kanang nagbuya to nila kay wala naman sila si Ate Mailing o kanyang amang hari ungo. Kana ang aton sa unyang istoryahan Hello? sa musunod pa na kong asoy kaninyo puhon. Anay sumpay? Oo, ang bahin na usab sa Sigbin. Mga kasama na tapos kung asoy ninyo ni Simnaw na nga naguluan balbal ang asoy nga giasoy din nilang sa mga asoy ni Kuya Guliat kininta na ang sinuwat ni Kuya Kunjal Marben Caballero diha sa Ilihano niya. Ang ato ang directrice si Ate Martes Parbal sa to Southman wailay natigiya sa Bangis Sinaw Kuya Ricky Bangis Garing Bangis Sinaw dishwashing liquid Bangis sa Ugaw Sinaw pas upaw ang inyong mga plato. Ang atong spinner si Kuya Joel Bensi ang atong manager sa Bien Aqua ni Pari Bene Badak. Ang atong audio editor wailain sila si Kuya Randy Tayad, Kuya Lloyd Gabiana og si Kuya Ariel Mangkaw ang tagiya sa King Binding and Roof Installation. Mauni siya mo ayo-ayo sa inyong mga guba, sa inyong panimay. Bisag unsa, mga window glasses, door glasses, tawagan niyo ang King Binding and Roof Installation diha sa Facebook o sa YouTube. Kinitaran, dalit ka na to sa RMN Drama!